matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adong Lunes, Pizza 18 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Dunay B, ang matod sa hanay sa balita sa La City. O karon sa ulang tudling sa ato mga balita, LCAT VAWC Iligan nakuha ang taas nga rating sa functionality assessment sa DILG Region 10. IYCF breastfeeding rooms, lactation station sa mga establishmento sa syudad gi-monitor. Usa ka gatos ka miyembro sa MNLF midawat sa bag-ong nga pabahay gikan sa kagamhanan. Pagluwat ni Santiago sa katungdanan isip NBI chief dakong kawadon sa gobyerno. South African National nasikop human makuhaan og 47.6 milyones pesos nga kantidad sa Cebu sa NAIA. Balita sa gawa sa nasod, kanhi First Lady sa South Korea giaresto tungod sa kasong korupsyon o stock manipulation. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga supak sa pagpamumba. Kon mga suspek sa pagpamumba sa usa ka panagtigom sa Nigeria, pagasugda na ang arraignment karong simanaha. Kini ang uluhang tudling sa itong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balag kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gidaig sa Department of the Interior and Local Government Region 10 ang Iligan sa talagsaong performance dinhi sa pagdumala sa Local Council for Protection of Children LCPC ug Local Committee Against Women and Their Children LCAT VAWC. Nakuha sa LCAT VAWC ang rating nga highly functional o adunay score nga 105.5%, samtang ideal rating usab ang nakuha sa LCPC nga adunay score nga 87.31%. Nagpakita kini nga ang Iligan adunay lig-on nga mga programa o mga inisyatibo aron mapanalipdan ang mga katungod sa mga bata o aron mapugngan o masulbad ang mga kaso sa trafficking o pagpangabuso sa mga kababayenan o mga kabataan. Kini nga kalampusan nagpakita sa dedikasyon sa paningkamot sa mga opisyalis sa paghimo sa syudad nga usa ka luwas nga lugar alang sa tanan, ilabi na sa mga kababayenan o mga kabataan. Malampuson ang gihimo nga Infant and Young Child Feeding Task Force sa Iligan. Ang unang monitoring o evaluation sa pagpatuman sa Republic Act 10028 nga mas nailhan isip Expanded Breastfeeding Promotion Act. Ang focus nini mao ang pagpalambo o pagtukod sa breastfeeding rooms o location station sa nagkadayang establishmento o opisina sa syudad. Gibisita sa mga miyembro sa IYCF sa nakalabayng adlaw ang mga establishmento sama sa Iligan Jeepney Bus Terminal, Social Security System o Gaisano Mall. Sa gihimo nga paningkamot sa IYCF kon nang hinaot kini nga mapadayon ang syudad isip breastfeeding friendly city, diin maghatag kini og luwas og suportadong lugar alang sa matag inahan og kabataan.
Midawat sa bag-ong pabalay ang nasa usa ka gatos ka mga miyembro sa Moro National Liberation Front MNLF gikan sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity OPAPRO isip kabahin sa padayon nga peace o reintegration efforts sa gobyerno dinhi sa Mindanao. Naapod-apod ang mga kabalayan sa gihimo nga seremonya sa Mabuhay Sambuanga Sibugay niadtong Agosto 17 kung kagahapon kung diin proyekto ang adunay kinatibuk ang kantidad nga 40 milyones pesos nga gihimo ilalom sa pamana program sa OPAPRO o Modified Shelter Assistance Program sa Office of the Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity. Isip kabahin sa padayon nga peace o reintegration efforts sa gobyerno sa Mindanao. Sumala pa kang OPAPRO Executive Director Cesar Dimisa ang mga panimalay ang simbolo sa pagkahiusa o pangandoy nga kahatagan og hapsay og luwas nga pinuyanan ang mga rebelde kanhi isip kabahin sa ilahang pagsurrender sa kagamhanan sa malinawon nga panginabuhi. Nagpasalamat usab si Mabuhay Mayor Idre Luisa Caloni sa proyekto o giawhagan ini ang mga benepisaryo nga atimanon ang ilahang nadawat. Ang nasong programa mao ang kabahin sa MNLF Transformation Program nga tumong niining suportahan ang mga kanhi rebelde sa ilaang pagbalhin sa malinawong panginabuhi isip mga sibilyan. Giilan ni Senador Serwin Gatchalian nga usa ka dakong kawad-on alang sa kagamhanan ang pagluwat ni National Bureau of Investigation NBI Director Jaime Santiago sa pwesto. Sumala pa ni Gatchalian nahimong mahinungdanong bahin sa kampanya sa kagamhanan batok sa kriminalidad o pagdumala ni Santiago, partikular na ang pagsumpo sa mga sindikatong nagpaluyo sa Philippine Offshore Gaming Operators kon POGO. Nagpadangat usab ang senador o pasalamat ngadto kang Santiago sa gipakita niining dedikasyon o kontribusyon alang sa mas luwas nga Pilipinas. Malaumon ang magbabalaod nga ipadayon sa kinsaman ang muhulip sa pwesto ang trabahong gisugdan ni Santiago og mapalig-on sumala pa niya ang law enforcement sa nasod. Nangatungdanan si Santiago isip hipi sa NBI niadtong bulan sa Hunyo sa tuig 2024. Nasikop sa mga otoridad ang usa ka South African national human nga makuhaan og 47.6 milyones pesos nga kantidad sa Cebu sa Terminal 3 sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Sabado, Agosto 16. Sa usa ka pahayag giila ang suspek nga isip alias Anthony nga midangat sa airport alas 7:30 sa gabi sakay sa Cathay Airways flight CX748 gikan sa Hong Kong. Subay sa inisyal nga taho sa Philippine National Police Drug Enforcement Group na sakmit ang kapin kun kulang 7,000 ka gramo sa shabu. Human nga masikop ang banyaga ang gilayon usab nga na turnover sa Philippine Drug Enforcement Agency Laboratory Service ang mga shabu nga ipailalom pa sa usa ka qualitative o quantitative examination og proper disposition. Samtang kasamtangan usab nga atubangon sa suspect ang mga kasong adunay kalabutan sa violation of Comprehensive Dangerous Drugs Act kung diin nakalatid nga gidili ang importasyon sa mga illegal nga droga. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaresto kaniadtong niaging semana si kanhi South Korean First Lady Kim Kyun-hee, ang asawa sa na-impeach nga si Yoon Suk-yeol tungod sa mga kasong adunay kalabutan sa stock manipulation o korupsyon sa nasod. Ang naasoy nga pagkabilanggo gisiguro ang warrant of arrest human nga nitugot ang huwes sa argumento sa prosecution nga ang magtiayon ang adunay kapasidad nga magtamper og ebidensya. Ang pagkabilanggo sa kanhi presidente o kanhi first lady mao ang pinakaunang higayon nga nahitabo sa kasaysayan sa tibok South Korea.
O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human ang duha ka tuig nga milabay. Diin gibombahan ang usa ka panagtigom sa Owo, Nigeria nga hinungdan sa kamatayon sa 50 ka mga Kristohanon. Pagasugdan karon si manaha ang arraignment sa 5 ka mga suspek. Gituan sa mga Kristohanon nga ang Al-Shabaab o ang Islamic State of West Africa Province Group ang nagpaluyo sa nasong pagpamumba. Apan nigawa sa investigasyon nga gikan sa tribo sa Fulani ang naghimo sa nasong pagpamumba. Dugang pa niini gituhuan sa mga eksperto nga ang ISWAP ang nagpundo sa mga Fulani aron nga maghimo og pagpanghulga ngadto sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga waning gibanabana nga anak ni mamutang sa 520 kilometros sa northeast of Itbayat, Batanes nga nagdala kini gikusgon nga hangin nga 45 kilometros matag oras nga dunay pagkusukuso nini nga 55 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipino sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang extension sa tropical depression nga nasa gawas sa nasod may makaapektar sa mga dapit dinhi sa Pilipinas. Ang Ilocos Region, Zambales, Bataan, Palawan, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon sa madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Epekto sa extension sa tropical depression nga waning hanging habagat og sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:43 ug mosapon niya sa alas 6:17 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonebi. Magpasalamat ug mingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.